Ganahan lagi ko ani day. Indot kay ni sa ninaon ni mo day. Asa? Kadaang bra. Kali siya ni anak ko ni dudung-dung kana dung ko adung. Wala pa ka nagsapatos? Ha? May kayo okay na mag-short-short. Di ba bawal mag-short-short? Hindi, ang sapatos niyo, igno mo na kunin ko mamasay, ba't sa kusata? Nanas Junjun guys, na uli nagikan sa biyahe. Hi guys, good morning guys. Simong da. Bukan, Luto na dani mo ang gipalit. luto na. Kabunal sa'yo. Kabunal sa'yo. Madyo kay nagapalit na kag bugas. Kasi yan naman ang akong kuhan. Kasi kita itong priority kay ang sultan. Nailagan di akong kamunggay. Kamunggay lang. Hindi na. Kaya guys. Tuloy yan itong sige na. Oh. Kita. Kwarta na si Dodong. Tayo din eh. Singisi. Buntag ngisi. Uy. Nakapalit na si Jaguan mabugas. Kakao na ang mga unggoy. Kakao na ta. Grabe na pud makakaon ng mga unggoy. Luya unggoy day tama. Balik po gawas ng taon. Kaya magkapalit na po. Sultan na po. Pragma. Laban perme. Di laban perme. Hi guys. Majong adlaw na tang tanan guys. Lagaw ko numiron kinahalok si mama. Huwag daw tang magpasiksi basta di laman makaringking sa lain. Nang deket ha. Wa may mga bata akong kita. Nang deket ngilag mo ko. Tugay ko. Ano pa nga deket nandiyan ka na din nandiyan ka mamasayro na tiya babon. Ako nangawat si Zao. Oo nga. Ito. Mong tapulan na kasukuon. Ngayon ka. Ano na. Ano na. Ano na. Ano ka? Kamang sigan guys ko adobo. Ito na ang ginuguan. Nagahang luto guys. Is dukot. Lamig dukot. Sama pangit. Pinsa dukot lover di ba? Ikaw lang. Hindi naman siguro pa ako yung mukhang dukot. Naman ikaw lagi manguhit ka. Kagumay. Kawasan mo. Ang tagal ba? Dalawa. Ang tanda ko tinalo ay bantay yung nga. Hindi ka dalag nirindaw niya. Ay, nanatin ka ng saging, no? Hindi saging. Malakaw daw ni Mama Ron. Wala kami. Wa ko katug gabi yo. Tugay mo ko katug kay nagtubhong pa ko. Ikaw. Buto mo kayo. Mo din lakaw sa kayo. Ano sa mga oras sa anin? Na, alas 12 na to eh. Nanaog ito sa giyanan. Bubos, ano nila? Alas 12 nagtugong pa ka? Oh! Buto mo kayo. Nadugay na mo ko katug. Pagkatug na ako. Short ba diba? Bernice Manron. Yung Able Manron. Palito na ko si JJ pa. Shoot. Dami man yung saging nga sa ba? Kanon. Wala gunay dongagon. Pwede naman pag pwede naman pagpani pag imo. Taga itong ko. Oh! Wala dong! Wala akong mga mandang! Wala dong! I'm sorry! Ano sa ilang pangita ma? Pasinsiyo. Miyaw ko sige sa kabuok saging gikas aron manghangkab. Lagi ka na ba? Na ba? Ngayon manilandanon. Ni uli naman kami ngaw. Gutom ko, wala lagi pamahaw.
Nagpasan ko sa kasakong bugas, huwag hindi pamahaw. Gaya kong saging din. Bahala ko pa'y pamahaw, basta makauli na sa kasakong bugas. Ito na naman yung lanon. Ang parati mo nila ng gibanatan. Ito, mga unggoy, hindi pa si mama ganihan, na kunin makaon ng mga unggoy. Hello, yan ang mga unggoy, Demi. Pag yun na dyan doon man, nakapalit na sa kasakong bugas. Tapos mama, may nalang na makaon ng mga unggoy. Oh, unggoy dyan. Tubig na Tao man po ng unggoy. Kadua man na natin ng unggoy. tayo pasayro sa usar. Ano po ang dito muling bakit siya. Bala ko ikaw basta nakapalitan sa kasakong bugas. Kapalit lagi bugas niya wa pa manikaon. Mani dakilang ama. Nanon dyan lagi sa kasakong bugas. Bala ko pa'y pamahaw. Okay kaon. May mga makaunon sa mga unggoy. Isa kay ko nagmaestra ni gana ko ba? Di ma'am kuan. Sayo ni mo nang umpra ro kasi siguro na to ni ma'am kay bahala na sudan tag kuan utan ra sa bitaw. Sinang ma'am? Ni may sa dali check your dali kuan. Ah, si Ma'am Bibi. Ito magsamin. Ano man bugas? Siguro yung bugas dayon. Muna guys, balag late na nga batugan. Basta kami. Sino kong Kami bugas? sinakong bugas. Grabe yun. Basta di pabaya sa mga pagkaon guys. Maniningan, batugan kuno ka. Yatira? Isa may mga bana na may parang to may hindi mo batugan na to. Mani batugan nga. Balag ko'y pamahaw basta makapalit na sa kasakong bugas. Kalimut gini ko. Para sa pamilya. Iya, mahaw, pero kaduhan ako ng mahaw. Wow. Close ito. Nahubog mo pala siya oy. Unto ka? Kaduhan ako ng mahaw. Ikaw kuno ay pamahaw pero siya kaduha na mahaw. Oy pamahaw pero kadulo ko mahaw. Pero si Junjun, bahala dyan magkada buntas-buntas na siya basta makapalit siya ng bugas. Siyempre ka na mga importante na. Kaya sudan, naranay na kang madiskarte, bulan, hotel, pansit, tulun tayo ng sudan ng bugas. Bugas mga dyan mo ay importante. Bahala na diya maglawoy ra ko kamugay. Nyari bila si ma'am, kaya mo isakto dong. Bahala na kung siya sudan. Tapat ba sila sa bugas kaya kung mag-irog. Distubangan siya sa kanya sa likod. Batugan daw ng pagkabana. Nagidag ka ra kunog lawas kay batugan mo na nagidag ka lawas lagi na may dahang pamalit og bugas. Ganagong lawas kayo. Sige mo lang kakaon. Ay nako, ang buhay talaga. Parang life. Ito guys, magsige na naman taga ni Kwan guys. Tisngi. Okay. Lain mo po tanaw ni nga to ang vlog nga. Puro laman tagawanan, naglak-hilak. Mas lamay mga din tanaw ni magsige tag-tis. Murag may problema. Pero arang naganan na dahil problema. Di laman mailhan kayo. Magsige lagi pang ginising. Magsige pangataw. Mga dagkag lawas. Sus, pero ang problema dahil awas-awas na. Di laman ilhan. Kaya sa ni Kwa, aday ka ng may inaanak. Dani, day? Ani ka din? Nilabot na naman kadana. Mabani, natublok na ako. Ana. Tad. Oh, atad. Atad kuno guys. Manamikon guys, pamahaw. Aram man kasamagaw. Anak ng tipaklong. Anak kuno ka ng tipaklong, ma. Musugot ka? Tipaklong na manigising. Katawar pa siya. Hi guys, manglakaw sa mi guys. Kasi may mong gikon-kon di ha. Napag ka. Porque nagkabayad na siya sa signal, ay yung wifi, na. Siguro, sobra-sobra siguro natigom siya. Mana sa mga libre kay nakabayad naman sa wifi, sa mga bayranan, no, mga libre na. Kasunod na po bulan. Mikoy, Kasunod bulan na po. So, ta dyan mong masarong di ka makasabaan. Yaw-yawan ko. Lakaw gani ko ko. Hindi ko magsanilas. Magsapatos daw. Kaya hindi ko na magdos mo. Patos daw. Mag-ato sa kuan simbahan daw. Mag-kuan ko no. Mag-ato sa syudad. Magsapatos ko.
So po akong manager. Pangit, di dyan na pagka malakaw sa mi. Kaluuya. Hindi ka uban. Nauli-ulian na raban na imuhang balibo. Nanay ning tubo-tubo. Ang atong pamasada ron bayad, kinaproseso kalibo. Siyempre, service siguro. Agay. Agay ba? Padangag-dangag ba? Pila plite 40. Wala 40. Muwan lang noon. Mamalit pa mi kuan guys, tubig. Uy, gipahon niyo mo ang pangsilin dito daw. Oo. Ito na nila, bebe. Hindi pang gako may magakot. Kung may magakot. Palitan na itong piling. Ha? Palitan na itong piling. Guys, manglakaw sa mi guys. Si mama nang libre siya. Diyan lagi ko na kung pamalitan og kanang naikuan short sa kanang kuan. Okay, hindi lamang ko okay kay lami mo pining okay kay ligon. Mo po ko arte. So tra mo po bisag unsa. Namuwak na bumbil oh. Orange. Lakaw sa mi guys, ato sa mi. Hi guys, diyan namin ni mama sa ukay-ukayan kay dyan lagi ko na kung pamalitan og kuan guys. Mga short to, ganauna na gani sa kuan, pamili. Sila rayang papiliin guys, John rayang papiliin kay masuot ra mo po kung sa ijahang gustuhan, tanaw naman ni nato guys. Hindi kani kuno, kay ganahan kuno sila dani. Pasagdan ra na guys nga si Jaray mamili. Kasi ijahang na gustuhan. Hey guys, kasi siya na mo guys ga voice over ako kay aram gadyan kasugaw ka ng music dining kapita di man ta maka jaw-jaw ja bawal man og na music kay makapiright naitag si kuan guys YouTube. Diyan na guys, ganan siya da nang address diyan. Di man ko ganahan. Nga short, giganan siya dani nga kuan guys. Short. Naka na nga mga gipang suot-suot nga mga short. Isa ng mga gusto. Kay ganan dyan lang siya nga magsuot-suot pag kanang kuan mga short. Labi na't mga short nga kanang mga pinamugbo. Mo dyan na ijang ganahan. Ganan siya mulantaw na guys. Nga pirmi kong sexy. Mo lagi nang uban. Lain ka adyo sila ang pananaw. Mo na ijang ganahan guys na mga short na mga inganag kurma. Kanang mga pinamugbo. Kinaanad na po na siya kay sa una sa daga pa ko. Inga ni ragajagahang kuan guys attire. Napasalamat ko sa Ginoo kay hantod karon nga nagminje nami na nami anak. Wag gyapon ni ja utroha ug sa iyang naandan sa una mura gyapon. Nja supportive pud si Jakajo pati si mama. Pasalamat na lamang ko sa Ginoo kay nagang bana ug ugangan. Supportive sila kaajo na he. Diyan guys, nakapili na sila. Diyan padung na may manguli. Kita-kita na lang dito sa bahay guys. Malit sa mama dari kuan guys pan. Day pig 5 yo. Tari ako ao. Tigkay. Pila. Kay. Duha ra ang maurot. Ganit pa ba siguro? Ini pa gid yo. Oh. Sige. Kanang sunog nga ayan ang puti. Saka mo. 20 ra. 20. Hayag kayo. Unsa pala ni violet? Kun dati sa blue.
Kani. Yellow. Yellow sa. Parirang yellow green. Kapalit na mi guys. So kuan niming toy guys. Diyang color. Diyang piling-piling sa kuan ba. Iyag dyan mamuli na mi. Marati amang gyari-dari. Gipamalitan ra ko nilang kuan guys. Mga short. Na okay girl. Nakaulit na. Takluban si pangit kinaintan. Luoy laman. Ganihara ka nainitan. Wala pa man masudang init. Ya pa man. Hawa pa siya nabutan sa init. Nangapit si mamag panguha og kanang kuan. Daw nagunsanitas. Kawatan. Oy, istoy. Ano lang. Sa kayang lungkabon na limba dyan. Ay gold ani. Naikuan diha. Gold. Agatang kayamanan nasa siya. Ay agatang kayamanan. Nung sobrang bisag unsa mang yawi maguba na dili na mauwi. Asa mo go? Kanang sinang dagasa kaday. Ano ko ba tiga brilani di ma guys. Kuaning ko ijang color. Bago na. Saba lagi. Magsilos lagi si Ja. Magsilos pangit kay bago pa man kang gipalitan. Nung kay na siya kaysa yan kuyo kuyo. Ganahan lagi ko ani day. Indot kay ni sa ninaon ni mo day. Asa? Kada ang bra. Kali siya ni anak ko dito dungdung kana dung ko adung. Wala nindot ka din. Asa man? Kani ang purul. Ha? Purul. Uy! Nalagi pa mangit? Si Nana pa kungkul. Kungkul. Oh, kungkul. Ay, style na siya na gising sa pa. Ha? Ano ba yun? Napailis? Wow. Si Junjun may nagpili na na? Tipsy dung oh. May na kay makita igot-igot ba ganahan tantang. Nagganahan ka mo tanaw pero ang ubang babae masungot mo tanaw na ho. Oo. Pag kuan gid ay pag Kana ni short ta mama. kana kuan day ha pag kuan gid sa kanang Cycling. cycling gyud. Yan kaysa kana murag palda. Bisag unsa imong kuan pag cycling gyud kay para di maklaro. Kaysa utol. Naragang mga short guys, si Junjun may namili gani tanan. Ano yun, ganahan ko? Ani po daw nindot o. Murag sayal ba, brother? Mura si Jag sayal pero short siya. Muna si Junjun na yung papiliin kay musuot ra man pukog yun sa isang magustuhan, musuot ra man pukog. Dara po dara ka sexy nga short. Sige. Bago pa o, nakatag. Bagong pag-id ba? Saan si Ja? $3.75. Ah, pag kuan $3, ibig sabihin Ibig ko. sabihin pa ni si Ja pag gani sa Pilipinas, 150. Kaya 50 plus man ang value sa dollar dani. Unja kare, sila namili dani guys. Bisan di ka mag-braday kay na naman siya. Na naman si Po. Di ka mag-bra. Okay na naman si Po. Mulok so pero ng tutoy noon, mudagan. Mudagan mo nung. Asa man na mudagan ang tutoy nga man na. Hindi, grabe, tigiyawat sa mga likod niya. Ha? Grabe, siguro bukas sa likod yung balik ng lulubin. Nanaganap itong bugas ang likod mo. Ako report ko. Magagaling kay nadas likod na nubo, was na o.